Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tiffany. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit pinag-uluhan. Hindi tayo pwede. Thank you sa paghatid ako din sa amo, sir. You're welcome, Tiffany. Ingat bitaw ko ni mo nga sugtan na ako. Sir, bisag kapila pa ko nimo ingnon ana. Wa gyud ko'y planong mahimong kabit. I know. Gisuway na ganit ka. Basin pa dahil mausap ang imong huna-una. Sige na, sir. Madaog na ko. Bye. Sigawan naman ni. Hello, Gaw? Daw, ugma ha, ayaw kalimot. Ha? Tanawa ra ni siya oh. Ayaw kog ina nga nalimot na sad ka. Unsa gani na, Gaw? Birthday sa akong uyab nga si Ricky. O gusto na ko nga naagi ka ana ugma kay nami ipailaila ni mo gaw. Tanaw lang nako, Gaw, oy. Oy, dili ko mo dawat na tubaga gaw. Basta kay ugma mag-expect yung ko nga naa ka, okay? Bye. Pero, Gaw. Gaw. Ay, kaya naman ti ay. Ay, dili gini siya magpapalipat, uy. Ganahan nang ako mapahuway lang ugma. Babe, ipaila-ila tayo ng mong igagaw sa akong igagaw. Oh, yes, babe. Oh, go, Kit. Si Tiffany day, gagaw sa kong uyab nga si Ana. Hi, Tiffany. Hello, Keith. Wa mo kami ingon, ana? Nga nadi kay gwapa kay nga igagaw? Hagbayar gid unta, Keith. Pero unsaon man nga busy man mong duha permi. Oo ba? Maayo kay nakahigayong tag-anhi karon, Tiffany. Unsaon nga namugos man yung usa na ako, good? Na ako na siya ipilaila na ako nga gwapo. Mo ba? Unya. Gwapo mo giga. Gwapo na lang. Thank you ha nga nisugot kang makipanggawas nako karon. Thank you, sad kay magisalbar akong adlaw ron. Boring kayo sa amo, good? Ah, sa ato ba? Di ka boringan kung ako yung kuyog. Wa akong maingon, ana. Pero parang ganun na nga. Stephanie, ganahan ko yung Keith, manay tinuod. Sa una pala na kong pagkakita ni mo, lain ang kong gibati diyan mo. Doon na ba ko chance? dili na ko ilimod nga nako kag chance din hinako, Keith. Pero mas maayo tingali nga mas ila-ilahon pa gid nato ang usag-usa. Kung mo na imong desisyon, okay na sa ako, Tiffany. Usa ko ka brand ambassador sa mga bar. Actually, ang among ibaligya kay Sigrilyo. Mo ba? Okay naman ka nga ingon anak kong trabaho. Tiffany, mahal ka. Gun sa may dawtan na ng imong trabaho. Doon na ba ko di ay? Wa. Ako lang giklaro nimong daan kay dili mo ginakaligkayan nga naagi na mga lalaki nga magkara nimo. Ilabi na kay saksi na among sulubon, unya naka-heels pagyud. Dili man ka kasaluso. Siloso. Pero, depende. Tiffany, normal naman ginang magselos ang usa ka tawo sud sa relasyon. Kay kung magselos siya, buti pa sabot nga, mahal gid ka niya. Hinuon sad. So, unsa man? Kita na? Okay. Gisugot na ti ka. Yes! Thank you. Thank you, Tiffany. I love you. I love you too, Keith. So, unsa man? Kuwaod gipon di ka, inig-out ni mo din eh. Ayaw na lang tigali, sir. Naani mo kuha na ako, good? Oh, mau ba?
You mean, imong uyab? Yes, sir. Good for you. At least, nanay makauban mo especially nag-out nimo. Kay gabi inarabang dako. Oh, thank you kayo si mong kaayo, sir, ha? Maduolan na naman ka gihapon ka bisag na anak ko'y uyab. Nga nugong dili, ha? We're friends, right? Thank you, sir. Nakabantay kong nakaikistorya ganina sa sud. Kinsam no? Mauting handler na mo, si Sir Jake. Mao ba? Ayokong ingna nga nagsalas ka ato. Keith, nagstorya na biyat ang daan, ani, ha? Wow, love. Doon ako'y salig nimo. Salig ko nimo nga di ka maghimog bisag unsa nga makaguba sa atong relasyon. Naaraman di ay na. I love you. I love you too. Kumusta naman mo ni Keith, Gaw? Okay naman, Gaw. May pagkasaloso lang tawhan na. Mao ba? Wala man ka kaniyon sa Ha? Wa man, nga na di ay? Ingon man gud si Ricky, nga lain kuno kayo nang magselos na iyang igagaw. Manapat ko no. Unsa? Dili sa tingali, uy. Sa akong pag-ilan niya, Gaw, murag, dili man tingali. Oo, magsalo siya, pero murag, dili man siya makahimo sa pagdapat na ako. Aw, na. Sige binuangan ako atong Ricky, Gaw, uy. Amo, gitawahan na, uy. Bye, miss. Bye, sir. Thank you sa akong tip. Naana di si Keith sa gawas. Nagpaabot na ako. Kinsa tong lalaki nga lamig ex-smile nimo? Kato. Customer to, love. Ako lang sang gitagad kay nihatag magulog na akong tip. Mao ba? Love, di ba pwede nga mangita na kaglaing trabaho? Musugot na di ka nga. Ingon anak ka pirmi. Awar ako ng sinuban mo. Nga, hikap-hikapon pagid kas mga lalaki usahay. Love, abi pa nakasabot ka sa akong trabaho. Nakasabot ko. Pero gusto lang ko nga, dili ka mabastos. Dili man sad ko makatugot nga mabastos ko maayo. Sige na, bihimo mauli na ta. Dili na ko gusto nga maghiskot na ta ani. Nagdugay kin mong Keith, Gaw, no? Maulagi, Gaw. Mahandol naman hinon ako yung kasaloso. Unya, Gaw? Pero sa man ninyong planong mag-baby? Kana, Gaw. Wa pa ginas akong plano. Unya na tingali kung makatigom na gid kog sakto. Nahibaw bi ang breadwinner ko sa amua. Hinoon sad. Di ka gusto nga magka-baby ta? Love, gusto ko. Pero dili pa karon. O ba na kailangan gusto nga makapamabdos mo? Time para good. Nga na nakasinultihan. Tingali bag. Basing gibuan lang ko nimo. Unya, nagudi kay lain. Mahimo ba? Ayaw ko pagsultig sama, anak. Wa ko'y lain. Di ko sugot na mawa ka na ko, Tiffany. Mapatay tagid ka. Keith! Wa ba kay planong tubagon na? Ikapila naman na nanawag ni mo. Wa, Gaw. Oh, na. Dinhina sa nanawag na ako, Gaw. Hello, Keith? Naa ka sa gawas? Okay, sige, akong ingnon. Naa ako na sa gawas.
Sorry na. Mahal kay tika. Maong nasulti ito na ako. Di ko gusto nga mawakan ako. Tiffany, please. Tarong mo tani. Sige na. Sorry. Okay, sige. Gipasaylo na tika. Yes. Thank you, love. Thank you. Sige, pero... Hupok ba na siya? Nga nung dugay ka ng gabi, ha? Ha? Kit! Gisag pa ko ni mo! Naba akong doon na kay lalaki! Ha? Kit! Ano ka? Uy, iko! Uy, Patyun iko! ka! Patyun ka! Tabang! Tabang! Pilit nating iniwasan at kahit di sigurado. Hapit ko mamatay itong hitabo tungod sa grabe niyang pagdapat nako. Maayo gani kay na nakadungog ang mga silingan namo. Mong advice nako ninyo nga kung doon na gani mo'y partners, nga pasakitan mo physically, mas maayo pag mubuwag na lang mo o mupalayo na lang mo kaysa mapatay mo. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. DXBC, list kalang kaagi ni Tiffany nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagulahan, hindi tayo pwede.